Hello guys, sus dugaya dyan na human og pugas ani guys. Oy, pat mangguni ka area ning ako ang amo ang pugsanan. Sa sakura yung usa diri gutuman na unta guys, pero saan man nag-apas ta sa ang panahon kay naay nagsingabot nga dakong uwan. So ato lang usa ning paspason kay aron nga mahuman jud, gutom na unta kayo, pero kining arita sa bukid matambalan lang atong kagutom kay saon nga ingon ani man jud ni daan pa sa una magtrabaho ko, kung anha sa uma maguna magutman man jud ta, pero naa lang tay panambal guys. Tanawaron ninyo kung sa akong panambal. So ako sa ning pugsan usa kay aron mahuman kay anay uwan nagpadung. So bani ko ninyo sa ako ang pagpanambal karon. So let's go. Mo guys, uno si panambal. Ani siya? Udlot sa bayabas. Kini tambal ni sa gutom. Manguha ra ka aning udlot sa bayabas. Udlot sa bayabas ato ni siyang panghaon. Anya kaunon. Mukaon na ta aning udlot sa bayabas aron matambalan ang atong kagutom. Ingon ani kini siya udlot sa bayabas. So bisag unsa pa kagutom nimo nya imong tambalan ani mawagtang ra. Mani siya guys. Sarap ang panambal guys. Lami lang din siya. May si tambal sa kagutom. Mani madali din sa bukid. Kung gutomon ta, di jud sa mapas mo. Kaon lang tag-udlot sa bayabas. Ato jud sin lamyon. Ang saon man guys nga dugay man human og pugas. Dako lagi kay ang among pugsanan. Yo amoy mutabang og pugas, di kami na lang. Abtan jud sa kagutom. Kaon na tag-udlot sa bayabas. Sarap yun. Wala. Wagtang na kagutom. So salamat kanyo guys sa inyong pagsunod kanunay sa akong mga video. Manginaot ko na dyan makanunay. Mukuyog sa akong mga video. O sa kanunay, mo like o mo follow o mo share mas akong Facebook page. Thank you guys. Bye bye. God bless.